guys, this is Jay. Mao ni ang ako ang mabali family vlog ni siya. Mao ni ang first episode sa among vlog. So I hope na magustuhan ninyo ang first episode. Maten mi og wedding sa igagaw sa akong misis. Mana nga mo ang vlog. Baktas taron, baktas. Baktas. Malayo masyado. Dodong, magbaktas ta dong. Mag-check-in mi karon sa hotel kay basig magbaha ang sapa. Dugay. Dong. Tira ka tira dong. Noah. Ingani ang amuang kahimtang karon kaya amuang ginaagian padulong sa among balay naguba ang amuang tulay na temporary dapok. So ingani init pa jud. Tiis muna tayo. So may truck. Anong truck makaagi pero among sakyanan dili makaagi kan iro makaagi ni. Tastaan eh. Me. Dira mo ang sapa. Dira mi mo agi. So karon suguba man na. May man kaya mo sakyanan. Dari sa mi sa temporary shelter sa mong sakyanan. Layo gid ang balay na dito. Yan talaga. Dala exercise na. Exercise tayo tuwing umaga. Lager da taron mo na to ang first episode. Buat na. Derek. Kabre. Yan talaga ang buhay ng vlogger. Gitag tulay. Mana mo sakyanan? Pula. Hi guys, namin dari sa hotel. Asa na hotel? Sunny Point. Check-in may karon tapos ugma date sa namin sa simbahan. Di namin muli sa balay. We go down together. Nagdalaon. Talaga ang vlogger pare. Maraming mga skimmer look. Ano karan sa mong room. Tapos after this mga namin kay gutom na kayo. It's already 2 o'clock. Sige na, you go upstairs. Tara, let's go. Dito tayo daan. Tara. Tara pa. Uy! Don't run, wa. Ay dong. Promo tayo, naka-promo. Ilan to na promo, babe? Pila mong na less? From 3,000 to 600 na lang? Through online reservation. Dadang. Dadang. First time mo, dong? Dadang. Uy, toilet. Uy, 2 bed. Grabe naman. May TV, may ref. Walang laman. Malamig dong. Sobrang lamig. Ang lamig. Smiling, baby. Careful.
been there? Ganda dong. Tong idol dong. Citas tong idol dong. Idol, picture niya. Idol. Tatay. Don't have slipper. Don't have sand. Oh, later. Masa ta diretso be? Picobello! Talang dadang, talang dadang, talang. Kaya na kaning all meat. This is Hi guys, na sila sa salon kaya magpa-pedicure si madam. Magpa-haircut ko karon kay para ma-chop na to ang atong forma. So, here we go. Pedicure ka dong. Ikaw daw, pedicure. Waiting lang ko dito. Ayan, ano yan pa? Yes, ma'am. Kahit saan, Rodo. Bisag asa ka, pwede ka magpa-breastfeed. Nagpagwapa ka, pwede ka pang magpa-breastfeed. Hi guys, good morning. Karon ang kuan day sa kasal sa ig-agaw sa kuan witness. Namin diri karon sa simbahan. Tapos ang car na gamiton, ako ang car butangan og bulak. Ang bulak ibutang. Hi guys, nanako dari sa hotel. Akong ayuson ang bouquet para sa bride kaya ako may maghatod, ako may driver. Imong gibate karon. Mixed emotion niya siya. So, kasi aron nga ikulbaan gamay kalibangon dako. Kulbaan ni may. Kulba jud kayo eh. Ako man ang taning adlaw eh. Man lagi na gamay na lang. 5 minutes na lang. Today is the wedding day of my cousin. It's a beautiful bride. Ano siya ang kasal karon? So, ako ang candle. Yan. Ano siya ang car. First time niya as wedding car. Say hi na. Anak. Sa kasal sa kanan, manalangin kita kaninyo sa inyong Ano diri ba? Hi guys, nauman na dyan ang kasal. After this, we were going to the reception. So karon matuta karon dito
mga untag lami na foods. Then saan? Gulat ko sa bride ay. Murag dari na siguro mo sa kay ang bride ug ang groom. A whole new world. Just laying base I never knew. Where Saberdamberdo is Camberloo. So, padulong na tayo dito. Ito sa lang sugaton. Sugaton na to sila kay para chan. Dali na lang kahulat. Tawag ko sa photographer na dali na ko mag-plaster kay picturean daw o gwapong kulagway ang bridal car. So, picture na po siya. Itong cameraman. Camera woman. Go! Go! Congrats! Thank you. Musta man ang kwan? Bagong kasal. Musta man bagong kasal? Nabalaka kay basig gutom na ang mga tao. Dig. Musta man? Ano masasabi mo? Vlog na niya. Ay, okay lang pero happy din. Okay. Lakad na? Okay. Okay, bye-bye! Ma'am Cherry, kung may itatawag ka sa future groom mo, pipili ka sa tatlo. Mahal, mine, or baby? Baby! Murag na si baby din sa pikas. I would like to know. Wow! Sure na din ang ating couple. Sure pa si Cherry. Okay, ready? 1, 2, and go! Tama na, sir. Show us the second act. Ready? 1, 2, go! Yes, I'm nose to nose. All right, ready? 1, 2, and go! Go! All right, sir. Get the garter using your mouths. Dahan-dahan, sir. Sir, nakapamili rin, sir, ha? Come on, Sir Jay. Dahan-dahan, Sir Jay. There it is. Are you ready, Sir John? At ilalagay mo ang garter sa paa ni Cherry. Sasayaw ka. 1, 2, go! Come, Sir Glenn. Come on, lagay mo sa paa ni Cherry. Sa ilalim na Higher. sa dilaw. Palakpakan natin si John and Cherry today. Hi guys, sumana na dyan ang kasal. Busog kayo may. Niya ka na, dili man ang natural ni. Sama dyan ang natural. Uma dyan ang natural na ako. Sabi ay. Wala, seryoso. Dapat funny moments man dyan dapat ang mga imong ipangsulti sa Ako kuan ba para. vlog din? Oh, ikaw daw. Storya daw be. Ano ba? Kanang Sige daw. Oh, laki masulti. Tapos na yun ang kasal. Mahuli nami, busog nami. Congratulations, Nides. And happy wedding. Charot. Ana. Kanang sugod na sa imong pagka Mrs. Lambed pag enjoy na. Kapoy ko, uy, init ka ayo. Derp